Salamat sa Ginoo Nixon. So sa uno ug dos, ipakita din nga pulong sa Biblia usa ka panagna mga igsoon. So ipakita din sa uno na dunay pagdasig, no? Una gino nini aniya karon magdali ko sa pag-anhi o nanako ang akong ganti na ihatag sa matag usa sigon sa iyang buhat. So sama sa gikaingon sa tingson, gani na migson, kini mga pulunga una gikutlo ni sa basahon sa mga buhat ano sa pinadayag. Then ang basahon sa pinadayag usa ni siya ka panagna. Then kaning pulunga may igsoon sa bugna 22 12 usa ni siya ka encouragement para nato, no? Nga ang Ginoo sa ingon dinhi magdali siya, no? Actually kini ingon dinhi sa English, I come quickly. Katulo ni iskuti dinhi nga basahon may igsoon. Okay, usa ni siya ka pagdasig ba nato. Minandong ko sa una sa gamay-gamay pa ko elementary duha mi sa akong manggod nga babae. Akong nga magulang babae nag-eskwela sa Davao College. Then mataglakaw na nila, sige na sa pinumdum sa mga nga manghinlo mo diri sa panimalay, diri sa balay, lampaso, magsili. Ako ang kabahin, ako yung lampaso. Ang mga babae, kay babae siya, di siya tigsili. Ingon siya, akong magulang kay pagbalik na ako, pagulit na ako, magdala ko og gasa para sa inyo, ha. So kami sa akong manghod, may kagong kami kugi kami maglampaso siya sili kanana. Pangit mi kanang nagmatinuman gid mi kay amo ginauna pagbalik sa akong magulang dunay ni ganti mga igsoon. So para sa tuwa kani isip usa ka mga magtotoo gani ingon dinhi bulahan kadtong nagtuman sa panagna nini nga dinukot nga basahon. Okay? So encouragement ni para nato mga igsoon. No, ya ingon dinhi dili pagyud siya magdugay niya mabalik ko sa madali. No, ato mga panahon na kami naginaminamba nga mabalik tayo ng akong mga igsoon kay nagulat mi sa gasa or sa ganti mga igsoon. So ingana unta ang atong pagbati ba. No, sa English ingon diya sa footnote nga kanang sensation. Doon na tayo pagharong pagbati nga atong Ginoo sa dili madugay mobalik siya doon na sa dala, no? Nga ganti. Pero kay na may sumpay mga igsoon, no, yun din sa atong outline, ganti o silot. Ya, kay siyempre, o kita yung pangutanon, hindi kita silot. Gusto kita ganti. Busa, dunay pagdasig, no? Yun ito, bulahan, katong tuman. Okay, salamat sa Ginoo igsoon. No, ang sabay ang atong buhaton. So, gisay-say na sa igsoon ganina, kay gantihan anta, sumala sa atong binuhatan, maayo ba o dautan. Okay, sa kabutang na maayo katong giskutan nato, giskutan sa atong igsoon ganina, ug bisan kay katong sa atong MR, no, nga ugmaron gyud nato ang atong ginabuhi nga atong naputunan gikan sa Ginoo. Then kani nga ginabuhi kay katong tanawon ingon diha sa Korinto. Kay tagsa-tagsa nato mga tubang sa hukmanan ni Kristo. So kung tagsa-tagsa, dili na ta mag-agad sa uban. Pero sa kuhay man, no, sumala si piso gingon sa atong igsoon Brother Eli nga dili ta ingon nga ang atong ginabuhi nga atong nadawat gikan sa Ginoo, dili man tinagsa. Kung dili iniusa kay kung tinagsa pa si Apostol Pablo dili na tumutagad sa uban. Pero sa ingon niya, no, nga ang tanan ika-representar ingon nga hingkod nga tao. So kay kung individual pa dili na tumo agad, no, wala na tayo pag-alagaray. Kita na lang unta sa atong paglingon. Pero salamat sa Ginoo. Ang kinabuhi nga atong nadawat iniusa og iyaman sa lawas nga kinabuhi ng igsoon. Then kaduha, ingon dinhi napatunan namo ang pulong sa panagna nga labi pang gipalig-on nga maayo nga inyong tagdon. No, ang pulong sa panagna dili so ingon dinhi gidasig ta nga labing maayo nga atong tagdon. No, ingon sa suga nga naghayag sa mangit-ngit nga dapit mga igsoon. So bisay-say sa atong igsoon ganina nagkaroon panahon mao ni ang panahon sa kangit-ngitan. No, panahon nga mangit-ngit. Dayon sumpay ani doon na po yung maabot nga mas labi pag yung kangit-ngit. Pero salamat sa Ginoo. Doon ay pulong sa panagna ingon nga suga nga angay natong pagka-tagdon mga igsoon. Okay, kung ato ning tagdon, sige mo diha, masama ni siya sa suga nga mo
hayag mudanag sa ato ang kasing-kasing. Okay, hangtod nga musubang mutunga ang bituon sa kabugason sa atong kasing-kasing. Then sa pagbalik sa Ginoong igsoon, sa gisaysay na sa igsoon nga una siya duha ka aspito. Okay, una mutunga siya ingon nga bituon sa kabugason. Dili kaduha, mutunga siya ingon nga adlaw. So asa man ang atong pilion? Kay pareha naman siya mutunga. Pwede ra sa adlaw, pwede ra pod sa kadlawon o sa kabugason. Pero gingon din ang pagtunga sa atong Ginoo ingon nga siya kadtong bituon sa kabugason, ganti to mga igsoon. Pero kung kadtong mutunga na siya, ingon nga adlaw para sa tanan, dili na to ganti. Okay? So para nato, so salamat sa Ginoo. Ato gyud tagdon ang pulong sa panagna. Okay? Aron sa tuyo nga kining pulong sa panagna sa karon nga panahon, mudanag sa atong kasing-kasing ingon nga bituon sa kabugason. Sa katapusan mga igsoon ingon dinhi, si Kristo, okay, ang gamot ug ang kaliwat ni David nga masanagong bituon sa kabugason. See? Actually, sa Biblia, sa atong lingon ganina, actually sa Mateo, doon na po siya unang pagtunga. Ingon nga bituon. Nagtunga siya, ingon nga bituon atong tulo ka magi. No, nga nagiya nila, padulong kang Kristo asa sa gipanganak. Then kadua, mao ning bituon sa kabugason alang sa mga mananaog mga igsoon. Ingon sa tong outline, alam na yadtong mahigugmaon nga nagtukaw para niya mga igsoon. Okay? Pero kung wala tayo tukaw na igsoon, mutunga para nato ang Ginoo ingon nga adlaw, dili na ingon nga bituon. O kung adlaw na, muagi na gyud ta sa labing ngit-ngit nga panahon. No, giskutan sa tong siyon din ha. Ang labing ngit-ngit nga panahon mao ang dakong kasakitan. Oh Lord Jesus. No, busa dili na din ang muagi. No, mulabang ta sa usa ka panahon nga labing ngit-ngit. Then sa dili pa mahuman, mutunga si Kristo ingon nga adlaw ana kahayag ingon nga adlaw igsoon, no? So salamat sa Ginoo no nga para unta nato no nga gugmaon ta mahinamon ta no nga nagtukaw nagpaabot kaniya nagtingwa kaniya ingon nga mutunga ingon nga bituon sa kabugason. So ingon dinhi si Kristo ingon nga gamot o kaliwat ni David taliwala no dinhi si Kristo ang gamot o kaliwat ni David may kalabutan sa Israel o sa ginrian. Samtang ang pagkabituon niya sa kabugason nga masanagon may kalabutan sa iglesia o sa paglalim. So dili nata moagi adtong labi pang kangit-ngit nga panahon na igsoon. No? Kung matukawon ta. Okay? Dayon dili ang dakong no dito musubang ang bituon sa kabugason sa dili pa ang kinangit-ngitang panahon sa dili pa mukadlawon. So mao ni ang kinangit-ngitang panahon no katong dakong kasakitan apan ang bituon musubang sa wala pa ni mga igsoon. No sinsaya sa igsoon ganina nga sa pagsubang niya alang lang no para lang niadtong mga mananaog mga igsoon. Then ang dakong kasakitan mao nya kining kinangit-ngitang panahon ug human ini mubanag-banag ang adlaw sa gingharian nagpasabot kini nga mopakita si Kristo ingon nga masanagong bituon sa kabugason sa kangit-ngitang panahon sa dili pa matapos kining panahon na. Okay, ingon nga bituon sa dili pa ni matapos ning panahon sa grasya sa tuod ngit-ngit nga panahon pero musubang siya ingon nga bituon sa kabugason. Then manana ang dakong kasakitan ingon nga labing ngit-ngit nga panahon. Then humanana igsoon, ina-ina na pod mo banag-banag ang kaadlawon. Okay? Dayon asa ta? Dito G. Dayan nga mapakita ang Ginoo sa iyang katawan ingon nga adlaw, panahon sa gingharian apan sa dili pa ang dakong kasakitan, tago siya mapakita sa iyang mga mananaog ingon nga bituon sa kabugason aron lalinon sila. So mao na ni gimingson no. Mutunga siya ingon nga bituon sa kabugason
aron sa paglalin sa mga igsoon nga nagmatukawon. Okay, letter H. Mupakita lang ang mga matukawon, mupakita lang sa mga matukawon ang masanagong bituon sa kabugason. Dili makakita sa bituon nga sa kabugason ang nangatulog nga mga magtuo. Kasagaran na nila makita ni Kristo ingon na adlaw. Kay ang mga matukawon ang unang makatilaw sa kalunaw sa iyang presensya, inigbalik niya human sa iyang dugay nga pagtuwala. Okay? So, usan ni kapag dasig na ito mga igsoon, no, nga kita unta kadtong mga nagmatukawon mga igsoon. Aron sa tuyo, na dili na ta makaagi atong labi pang kangit-ngit nga panahon. No, katong gisulti sa igsoon nga dakong kasakitan. Okay? Makatagamta unta ta sa iyang kalunaw. No, ingon nga bituon sa kabugason. Then lastly, duha ka punto ingon dinhi. Natapos ang tibok Biblia sa tingwa nga manhid ang Ginoo nga gipadayag ingog pagampo. Kay ang pagampo ni Juan sa bugna 22:20 mao ang katapusan pagampo sa Biblia. Ningon siya nga mangimatuod ni mga butanga, oo magdali ko sa pagani. Sa tubag ni Juan, amin ari na Ginoong Hesus. Okay? Kung kita pa to, tulog man, no? Ayaw sa kay lami pa man ta matulog. Ganahan pa ta matulog. Pero si Juan, sa tubag niya, oo ari na, no? Ingon diya sa Biblia, amen, come Lord Jesus. Okay? So, usa ni kapag dasig para nato mga igsoon. No, baga dili ta mag patulog-tulog. Dili kita kadtong mga nagmatukawon nga mahinamon nga nagpaabot sa pagtunga ni Kristo ingon nga bituon sa kabugason. Pero doon na tayo mga butang nga ngayon itong pagabaton. No, sama sa sa atong igsoon ganina, no magkugi ta, no matiman sa mga igsoon, no magkugi magago alang sa buhat sa Ginoo. Kaya alam ka naman po og gantihan ta nga wa tay buhat. O kadawat ta, dili ganti kun dili silot mga igsoon. Sa kanin nga mga pulunga, usani kapag dasig nato mga igsoon. Sa dayon Ginoo. Naton ta nga mahimo ning sani usa ka pulong nga magatandog nato mga igsoon. Okay? So salamat sa Ginoo. Amen.